Better not pout. You better not. Sabi? Ano man? Tamamasko? Karon lagi ta mamasko. Sayo pa man kadyo, hayag pa gani oh. Mas maayo nang sayuta, Clytie. Kay kung sayuta, taas tag agi. Pag taas og agi, daghan tag kwarta dala. Hayag pa kadyo, nakita tong porma oh kadyo. Sos, Clytie, kung magpadala ka sa ulaw-ulaw, pabilin na ka diriya. Kay mamasko ko nga ako ra isa. You better not pout. You better not cry. You better not pout. I'm telling you why. Santa Claus is fuck coming tonight. Merry Christmas, sir! Sayuwa po mga naigun oy. Sir, ber months na, Christmas season na karon. Pero kaya pa man kayo. Mas maayo noon ang sayo, sir, para damandama ang Pasko. O, sige sige, dungagi kita kanta be. Pasko na naman, o kay tuli ang araw. We wish you a Merry Christmas. We wish. Ay sabi, kay sabi. Dali ara ba ato? Tama ra to si Roy, pilam na ihatag nimo. Oh, piste ka waka, tag-import pa ko kanta diri nya. Singko ra na ihatag nimo, kana na singko nimo oy. Grabe. Mo pa'y tagaan, mo pa'y mo reklamo. Grabe po tong tawhana, nag-request request pagkanta. Ang sira kwarta ka. Wala oy, kuripot kayo sa minsamin pambalay nya di manghatag, piling dato kayo. Ano mamasko? Ikaw mamasko? Oh, Ikaw pamasko dito, matagaan ba ka? Basta kuripot kay tong tawhana to, Clytie. Bahala ka diha. di ako bahala. Sige, masko po diri. Ano sila ni Judge bay nga kuripot? We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Wow! Chicks! Merry Christmas, sir. Ganahan dyan ko, Nay, namamasko diri sa balay ba? Ano po mas ko dali? Na, Masko, kuya. Tagaan, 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 naglibo ka nino. Tagaan, tagaan na. Hindi may nga na ganing gwapa gani, tagaan mo naglibo na. Oh, tagaan. Oh, ibuha na ha. Thank you. Sana all. Bye. Kupaw, to Junoy. May pag-isulod diri sa kwarto kay magkanta ba to Merry Christmas? Pangot pa nino no. Oh, Para mas gina imong microphone. Ilem, ito yung mag-iingat ko ripot. Maghihatakan na lagi ko. Ilem? Ilem? Nasa ba ka to si Jack? Imbis nakapamasko, naku. Man, sukol jud ka. Sa kadahag Santa kung kaila ba? Ikaw rin Santa nga imbis manghatag, ikaw naman yung mga ayo. Ayaw ko karon namasko mo ko kaganina, yaw ko tagay ba So, mo nang pila mo gini mong gusto pa ngayon? bisag 1.5 lang. Tirada na ko na. O sige, 1.5. Basta ko sabot ha. Lugito nimo ang kalubihan. Wala nagtulak ka ba diha? Wala. Ilem! Ilem! Ilem, ako pinamasko! Ilem? Oo. Ilan? Kinsa man to? Ah, wala ako ang gipamaskuhan. Imong gipamaskuhan? Ano gagunit-gunit mo to siya si Jackie Go? Pero may jaghatag nimo. 1.5. What? 1.5 ra? Oh, 1.5. Bayo na gamay may jaghatag. Oo, okay na. Importante, nakadungag na na sa imuha. 1.5. Good na, tara, tara na na sa mukha ta.